Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasab kaninyo. Mga igsuon, atong iapil sa atong mga pag-ampo, labi na mga biktima sa mga kalamidad, lindol ug bagyo. O iampo pod naton sa atong misa ang kapahulayang dayon sa mga kalag, sa atong mga igsuon, o sa atong mga personal o communal na intensyon. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, o pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Bukadain sa iyang mga tao, sa yuda, Ginoong Diyos, langit yung hari, Diyos Amahan, makakausan tandan, nagkasimbang kami kani mo, nagkapasalamat kani mo, nagkadaling kami kani mo, lugod sa imo himaya. Ginoong Jesucristo, tutungan na sa amahan.
nama ang labing halado. Oh, Heso Kristo, upang sa Espiritu Santo diha sa himaya sa Diyos Ama. Mag-ampo kita. Amahan nga anaa sa mga langit, ilhun unta namo ang Dios ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiya nga natawhan, ug simbaho namo ang Santo Niño nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himuha nga magsunod kami kaniya sa matinud-anong mga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata, sa iyang gingharian dinhi kanamo, o sa pangdagat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsuon, siguro ako nga puno kamo sa kaayo ug sa nang kahibalo, ug makahimo kamo pagtudlo sa usag-usa. Apan sa pagsulat ko niini, nagmaisugon ako bahin sa pipila ka mga butang nga gipahinomdom ko na kaninyo. Nagmaisugon ako tungod sa pribilehiyo nga gihatag kanako sa Dios, sa akong pagkasulugoon ni Kristo Jesus, sa pag-alagad sa mga dili Hudiyo. Nag-alagad ako ingon nga pari, aron pagwali sa maayong balita nga gikan sa Dios, aron ang mga dili Hudiyo dawaton sa Dios ingon nga halad nga gibalaan sa Espiritu Santo. Busa sa akong pagkaiusa kang Kristo Jesus, makapagarbo ako sa akong pag-alagad sa Dios. Magmaisog ako ug isulti ko lamang ang nahimo ni Kristo, pinaagi kanako aron pagiya sa mga dili Hudiyo sa pagsunod sa Dios, pinaagi sa mga pulong ug sa mga buhat, sa gahom sa mga ilhanan ug mga milagro sa gahom sa Espiritu. Busa sa nagpanaw ako gikan sa Jerusalem, paingon sa Ilirico, gisangyaw ko ang maayong balita, mahitungod kang Kristo. Gitinguha ko kanunay ang pagsangyaw sa maayong balita sa mga dapit, diin wala pa ikasangyaw ni Kristo, aron dili ako magtuko diha sa sukaranan nga gipahimutang nasa uban. Sumala sa giingon sa kasulatan, makakita katong wala suginli bahin kaniya, og makasabot katong wala makadungog kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ipadayag sa Ginoo ngadto sa kanasuran, ang iyang makaluluwas nga gahom. Ipadayag sa Ginoo ngadto sa kanasuran, ang iyang makaluluwas nga gahom. Awit
awiti ang Ginoo ug sa kabagong awit. Kay naghimo siyag katingalahan mga buhat, ang iyang tuong kamot nakadangat o kadaugan alang kaniya. Ang iyang balaang bukton. Dayag sa Ginoo adto sa kanasiran, sa iyang makaluluwas na gahom. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyahang kaluwasan. Sa tubangan sa kanasuran, iyang gipadayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy ug sa iyahang kamatinod anon. Alang sa balay ni Israel. Dayag sa Ginoo adto sa kanasiran, ang iyang makaluwas na gahom. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa kaluwasan sa atong Diyos. Awiti nga malipayo ng Ginoo, kamong tanang kayutan. Singgit kamo sa pag-awit, awita ang pagdaig. Dayag sa Ginoo adto sa Nasuran ang iyang makaluluwas nga gahom. Hallelujah, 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 Ang Ginoo manaa kaninyo. manasag kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ni ka, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, dihay usa kadato nga may piniyalan, o gisuginlan siya nga giusik-usikan lamang sa iyang piniyalan ang iyang salapi. Busa iyang gitawag ang piniyalan og giingnan. Unsa man kining akong nadungog, mahitungod kanimo. Hatagi kog hingpit nga husay sa imong pagdumala sa akong katigayunan. Kay sukad karon, dili ka na akong piniyalan. Busa, nagkanayon sa iyang kaugalingon ang piniyalan. Papahawao naman ako sa akong agalon. Unsa may buhaton ko, dili ako makahimo sa pagpangalot og kanal, og makaulaw usab ako sa pagpakilimos. Kini ang akong buhaton, aron kon papahawao na ako sa akong trabaho,
may mga higala unya ako nga mupasaka kanako sa ilang balay. Busa iyang gitawag ang tanan nga utangan sa iyang agalon. Ang una iyang gipangutana, pilabay utang nimo sa akong agalon. Usa ka gatos ka trigo nga lana, mitubag ang tao. Ania ang imong bali, lingkod o kalimalang ang isulat. Matod sa piniyalan. O giing na niya ang usa, o ikaw, pilamay imong utang. Usa ka libo kabakid nga trigo, mitubag ang tao. Ania ang imong bali, 8 kagatos lang ang isulat. Miingon ang piniyalan. Ang agalon niining tikasan nga piniyalan, midayig kaniya tungod sa iyang inantigo nga buhat. Kayang mga tawo niining kalibutan, mas maantigo mudumala sa ilang buluhaton kaysa mga tawo nga iya sa kahayag. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsuon, maayong buntag kaninyong tanan. Ania na kita karon sa Biyernes sa ika-31 na simana sa ordinaryo nga panahon. Ana ay duha ka importanteng pulong nga dapat nato tugdan niining kinabuhia. Karon og ugma. Karon og ugma. Samtang kita nagpuyo pa sa pagkakaron, dapat ipahaom ang atong kinabuhi sa umaabot. What we do now will be judged in the future. Let us then be wise and humble in every word we say and in all actions that we do every day. Mauni ang kinauyukan nga mensahe sa sambingay sa dili matinuuron o maalamon nga piniyalan nga atong nadungog karon gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas. Sa sambingay sa Ebanghelyo karon, usa ka adunahan nga tawo nitawag og nangutana sa iyang piniyalan nga iasoy ang iyang pagkapiniyalan. Nahibaw siya nga pwede siya mataktak og mawad-an og trabaho. Ang dili matinud-anong piniyalan nihimo og mga lakang karon masiguro niya ang iyang kaugmaon. Knowing he will be fired, that is honest toward, did everything he can to secure his future. Iyang gihangyo ang mga tawo na nakautang sa iyang agalon sa pagbayad ug mas dako pa nga kantidad aron ang mga tawo makadayag sa iyang buhat. Mga igsuon, ang pagtulunan ini nga sambingay nagtudlo kanato sa kamahinugdanon sa paggamit sa atong kahibalo, kaalam o kahanas sa pagsiguro sa atong ugma. Si Jesus nagtudlo kanato sa pag-amping kung unsa ang anaa kanato karon o gamiton kini sa maalamon nga paagi aron masiguro nato ang atong kaugmahon. Tanan nga atong gipanag-iya sa pagkakaron temporaryo jud. Kini mausab og sa katapusan
mulabay lang. Mao kini ang gitudlo sa atua sa kalamidad na atong nasinati karon. Natanan na may nanaa sa atua lumalabay lamang. Ang atong balay ug ang atong mga gamit diha. Busa dapat dili ta manginabuhi sa matag adlaw nga way tumong. Dapat manginabuhi ta nga dunay paglaom para sa atong umaabot. Being a wise steward means securing our salvation. Securing not our future here on earth, but our future in the next life. Ang usa ka maalamon nga piniyalan kahibalo mupasiguro sa atong kaluwasan. Kini naglakip nga atong ipahinungod ang atong kinabuhi sa Dios. Sa pagsunod gayod sa iyang mga pulong o pagtulunan. Kinahanglan atong hinumduman nga ang atong kinabuhi gikan sa Ginoo. O dapat lang atong ibalik ang atong kinabuhi diha niya. Our lives come from God and we should return it to Him alone. Busa, gahina nato og panahon, gamito nato ang atong mga talento o ipaambit nato ang atong mga paninguhaan, meaning giving our time, our talent, our treasure para sa mga maayong butang. Busa, mamalandong ta og mangutana sa atong kaugalingon kung giunsa nato paggugol sa atong oras sa paghimo sa atong mga prioridad sa kinabuhi. Gikonsider ba nato ang atong Ginoo as our top priority or ubang mga butang? Gigamit ba nato ang atong oras, talento o kapaninguhaan sa maalamong paagi sa pagsilbi sa mga tao sa atong palibot? My dear brothers and sisters, let us prioritize God above all else and use our time, talent, and resources to serve one another. Especially karon, labi na karon sa atong sitwasyon dinhi sa Sugbo. Daghan sa atong mga igsuon ang nawad-an og balay, walay silina na magamit, walay tubig na mainom. Maningkamot ta na magtinabangay. Kay ang maayong pinilyalan kabalo mutabang dili lang sa espiritual kung dili sa pisikal na kinahanglan sa iyang mga igsuon. Let us help one another to show our love and care for each and every one of us. Mga hinigugma kong igsuon ni Kristo, atong tagaan og prioridad ang Ginoo, labaw sa tanan, o gamito nato ang atong oras, talento, o kapahininguhaon sa pagsunod sa iyang mga tudlo. Atong paninguhaon nga mahimutang mga saksi sa tinuod nga kaalam. Dili lang sa atong pagkamaalamon para kanato apan sa pagkalig-on sa paghigugma. Makahimo sa pag-amuma sa usag-usa ug andam mopasalig sa paggiya sa uban ngadto sa kahayag
ni Kristo. Amen. Manindog pa rin. Magampo kita ngadto sa amahan, nga mitawag kanato nga mahimong matinud-anong mga piniyalan sa paggamit sa mga butang sa kalibutan alang sa kaayuhan sa tanan. Mga muyo kita, Dios nung magtutudlo, dungga ang among pagampo. Diyos nung magtutudlo, dungga ang among pagampo. Nga ang simbahan makaamgo sa iyang kaakuhan sa pagpalambo sa katilingbanong hustisya, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magtutudlo, dungga ang among pagampo. Nga ang mga opisyal sa gobyerno mahimong takos sa pagsalig sa ilang katawhan ug dili magtinguha sa hinakog nga pamintaha diha sa ilang pagpangatungdanan, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magtutudlo, dungga ang among pagampo. Nga ang mga amo ug ang mga trabahante magmatinud-anon ug mutahod sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magtutudlo, dungga ang among pagampo. Nga ang mga masakiton mahatagan sa gasa sa pagpailog diha sa ilang balatian, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magtutudlo, dungga ang among pagampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magtutudlo, dungga ang among pagampo. Alang sa kabatanunan nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios, ngadto sa pagkabalaan ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya pinaagi sa bokasyon sa pagkarelihiyoso ug pagkapari, labi na sa Order of Saint Augustine, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magtutudlo, dungga ang among pagampo. Nga ang atong mga minahal nga namatay, makaani sa mga bunga sa ilang paghago dito sa tunayng gingarian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magtutudlo, dungga ang among pagampo. Langit nung amahan, tabangi kami nga mahimong matinud-anong mga piniyalan sa imong gingharian. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsuon, magampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa gidawaan sa sakripisyo gikan sa imong mga kabud, alang sa pagdayo o pagimaya sa iyang gadat, adang usap na kapuslanas tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, among amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing o sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlawa sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak, nga nahimong usa kanamo, himuha nga kining sakripisyo, diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba. Magpasiguli kanamo nganha kanimo sa hingpit. Kini among gipangayo, pinaagi sa ngalan ni Jesus, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ibayong at sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya mao ang pulong nga walay sinugdan ug walay katapusan, nga sa katingalahang pagkahimong tawo, mihatag sa mga mata sa pagtuo, ug bag-ong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya, giila namo ang Dios nga nahimong makita, ug busa nadasig kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit.
Santos, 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 Pinoon sa kauman, puno mga langit o yuna sa dahigan ang nagaan sa ngalan sa Ginoo usana sa kaitasan usana sana sa kapitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tawo. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose sa iyang bana. Uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton. Latas sa katuigan.
Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa daotan. Pangamuyo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imong man ang iharian, ang dahog ug ang himaya, hangtod sa katugunan, hangtod sa Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi o hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. manasab kanimo. Ipakita ta ang panag-inigsuunay. Kordero sa Diyos na namawagan sa mga sala sa kalibutan. Kaluhin kami. Kordero sa Diyos na nagawagtan sa mga sala sa kalibutan. Kaluhin kami. Kordero sa Diyos na nagawagtan sa mga sala sa kalibutan. At tanging kami sa kalinaw. Kinimaw ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan.
Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko amay magalawat kanimo, hapan ipamulong lamang o mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaas sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios, among amahan, niining santos nga Eukaristiya, imong gitagbaw ang among kagutom, uban sa Santo Niño nga gianak ni Maria nga Berhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalaman o grasya, ug masayod nga nakapahimuot kami kanimo, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Katilingbanong pangaliya ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita, O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari o ang among Dios, nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among malig-on nga manlalaban, nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugbo, nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan, pinaagi sa imong larawan nga may legruso, dinhi niining mga kapupudan. Hinumduman mo kami og sudo nga kining mga kabus nga mga kalag nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Agaga kami sa imong kinaadman, tuluy kami pinaagi sa imong kamatuuran, lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw sa among hunahuna ang adto kanimo. Diha lamang kanimo amo silang itumong. Sa among mga pulong mahitungod lamang kanimo sila maghiskot. Sa among mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño, hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay maoy imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Tugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo. Nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magbadasigon kami alang sa kayuhan sa among isikataw, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa mabidantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamanggihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghop, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himua kami nga makinadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailibon dinha sa pagsulay, mapaugsanon dinha sa maayong kapalaran. Tuloy kami, hinigugmang Santo Niño, sa kawalay bili sa kalibutan, sa kahamili sa langit, sa kamumuda sa panahon, sa kataas gayud sa eternidad. Ihatag ka na mo sa katapusan, nga kami dili unta mahikalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo o mag-alagad kanimo, dinhi sa yuta aron kami magmalipayon uban kanimo, hangtod sa wala na ipagkatapos dito sa langit. Pangamuyo kang Senyor Santo Niño, sa tanang mga kinahanglan nga miduol kami kanimo uban sa mapausanong pagsalig. Santo Niño, tabangi kami.
Sa tanan namong duha-duha mga kalibog ug mga panulay. Usando ninyo tabangi kami. Sa takna sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay. Usando ninyo tabangi kami. Sa kapakyasan sa among mga laraw ug gilauman. Usando ninyo tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. Usando ninyo tabangi kami. Kunang tanan mo biya kanamo ug ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo. Usando ninyo tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sa imong malumo nga gugma ingon ag among bugtong dalampanan. Usando ninyo tabangi kami. Diha nga among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. Usando ninyo tabangi kami. Kung kami masakit o ang among ulo ug mga kamot dili na makabuhat o kami mag-inusara. Usando ninyo tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko o ang among krus makapapungot kanamo. Usando ninyo tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong, bisan pa sa among mga kahuyang, mga paghisok-kamod ug sa tanan namong kaalaot. Usando ninyo tabangi kami. Magampo kita, O Senyor Santo Niño nga nagingon ka, pangayo ug makadawat kamo, pangita ug makakaplag kamo, pagtuktok ug ablihan kamo. Nangayo muyo kami kanimo, itugot kanamo nga mga muyo ang hatag sa imong Dios nung gugma. Aron kami maghigugma kanimo sa bug-os namong kasing-kasing, diha sa pulong ug sa buhat, ug nga dili gayud kami muhunong sa pagdayeg kanimo. Himuha o Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan. Kay dili man gayud ikaw mobiya sa pag-amuma kanila, nga imong gilig-on pagpabarog diha sa imong gugma, pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo. O milagroso nga Santo Niño, naghapa kami atubangan sa imong santos nga larawan, ug nangamuyo kami kanimo nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himuang ang among mga pag-ampo, makatandog unta sa imong malumo nga gugma, sanglit madali siya sa pagkaluoy, ug ihatag kanamo kanang grasya among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuhaa diri kanamo ang tanang kagulaanan ug kakulang sa paglaom, tungod sa santos mo nga pagkabata, pamatia ang among mga pag-ampo, ug ipadala kanamo ang kalipay ug hinabang, aron kami magdahig kanimo, uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo, sa walay pagkatapos. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Ido ko ang inyong mga ulo ug atong pangayuon ang panalangin sa Dios. Si Señor Santo Niño manalipod unta og manalangin sa atong nasod uban sa kaabunda sa iyang grasya. Amen. Magiya unta siya sa atong mga pulong sa dalan sa kaangayan. Amen. Panalanginan unta niya ang atong simbahan ug ang katuyuan niini. Amen. Dasigon unta niya ang atong mga batan-on o panalipdan ang atong mga kabataan. Amen. Bugkuson unta kita niya sa usag-usa inubanan sa iyang gugma. Amen. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug ang Anak ug Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo na malinawon ug bansayan ang inyong pagtuo. Hinumdumi nga maayong Kristiyano makahimong maayong lunsoranon. Salamat sa Diyos. Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño!